Balhog sa selda ang sospek sa pagpanunggab ni nakalabayng adlaw sa Paseo del Sol, Barangay San Isidro, Jansan. Human madakpan sa mga otoridad atol sa gilusad nga hot pursuit operation. Giilang biktima nga si Jemart Dalidig Compuesto, 32 anyos, samtang ang sospek giilang nga si Efren Belandra, 31 anyos, kapulos lumunupyo sa nasampit ka lugar. Subay sa impormasyon sa San Isidro Police Station, samtang gatulog ang biktima, kalit lang nga misulod ang sospek sa kwarto. Dayon gidunggab kini sa tagiliran gamit ang kitchen knife. Gitudlong hinungdan sa krimen ang paghugas sa plato nga gipahinomdom sa mga trabahante apan gikasuko sa sospek. Human sa krimen, dali nga gidala sa balay tambalanan ang biktima, samtang ang sospek nakasibat sa wala matinong direksyon. Sa gipahigayon nga operasyon alas 4:50 sa hapon, na-recover sa sospek ang kutsilyo na anaa sa 33 cm ang gitason. Sa pagkakaroon buot kini pasakaan og kasong pagsupak sa frustrated murder. Mga katropa, likayi ang mga sakit pinaagi sa pagtumar sa Santone Plus Gold. Alang sa Rekiosang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News.